Yo, what's up? What's up? What's up? What's up? Welcome back sa akong YouTube channel. Ug salamat kayo sa pagbisita. Sa mga wala pa nakasubscribe, please click the subscribe button below. At click nyo na rin yung notification bell button. Ginagawa mo! I wanna feel when I'm broken hearted. Everybody, find nobody, so I do it so long. So, atong video karon is continuation sa last video nako about sa product review sa lapel kani siya ug ang tripod nga kanang gigunitan sa cellphone karon. So, kay akong napansin dili dahil siya mugana atong mic lapel di siya mugana. Dayon ang atong tripod is dali ra kay maguba iyang clip. Unang beware sa magpalit og tripod kanang free bitaw nga clip. Dili siya garantisado sa paggamit. So dali ra kay siya maguba. Kuha naguba na gani. So kailangan ta mag-order og clip para sa tripod ug adapter para sa lapel para mogana siya. Basta makita ninyo ang yaang kaniyo kani itom-itom which is duha ra siya ka buok. Kinahanglan pa siya adapter, di siya mogana sa cellphone. So karon atong i-try, order ta sa Lazada og clip, then nakapalit ta sa Octagon. Shout out sa mga taga Octagon. Octagon nga adapter para ani niya, mogana ba jud siya. So kani nga video is starter pack para sa mga gusto mag-vlog. Ako ipakita karon if mogana bag siya tanan kung say porma sa pang vlogging set. Dayon abrihan na to ni. Nara di akong napalit. Wala pa na ako gabrihan guys. Tagad na ko nga mag-abri ko nga naam. Gahi kay siya, gahi. Gahi. So, nara. Karen. Nara siya. Nara. Ay. Giputos pa siya ani, then giputos pa siya ani. Wow! Sa Lazada na ako nag-order for only 189 mata. So, naara siya. Kani pong ballpoint. Wow! Dayon, ballpoint. Para dili mag lihok-lihok ato ang sama siya. Para ang magana-ana. Di ba? Amazing. Dahil ang para sa lapel, nara, sa Octagon ako palit. Sa Octagon ni Plaza. Ano yan, sundanan? Wala na yung sulod. Kaya ang sulod, ako na ang ikuha. Nara siya. Yung pangalan kay Splitter. Okay, so karon ato nang sulayan. Atong sulayan. Actually guys, nara kung kuan ang ako ang tripod. Nawala ti yung holder dire. Kani na holder. So ng budang ni bang cellphone, lugwa ra siya kalit. Nato na siyang ilisdan. So waman tay holder ani, tas tag holder. Kani baso, butang sa ibabaw. Ana. Para na siyang tangtangon. Kani.
siya adjust o ang ballpoint. Para maiso-liso siya. Maiso-liso. Para isa sa plaster ninyo anak. So kani ako siya patinidog. Patinidog. Mas ligon siya kaya naman siya kuan no. Ayun niyo. Ni holder sa babaw. Ba? Mas ligon pa niya sa inyong relasyon. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa. Advice sa mga magpalit og inani, nga libre inani ay magsalig ani. Sama ra sa pagsalig nimo sa iya. Ayaw iburotanan yung pagsalig. Tayo naman talaga. Tayo na lang dalawa. Ayaw. Sa ayaw din. Ayaw. So nara siya. Medyo ligon-ligon na siya. Mas ligon pa rin siya kaysa sa inyong relasyon. Tayo na lang magsama. Tayo na lang. So ato na ibutang ni ato ang ibutang na atong cellphone dire. Kay tanaw ko na akong gibutangan sa kuan. Butangan ani. Tanaw akong gibutangan ani. Maloya na. Baso. Yan. Pawis. So next, kani atong itaod. Atong itaod na siya kay para magamit na to ni. So kung napansin niyo, banha kayo dagan kay manglabay. Klaro kay dana. So atong tanawon if ugana naman siya. Samana ay ilabay. Atong sulayan if mawala ba gid ang iyang mga surrounding sounds. Ginagawa mo. So medyo klaro na akong tingog. 'Di ba? Klaro na kay akong tingog. Klaro na akong tingog. Nya di na kay madungog sab ang manglabay. Kay dol naman kay akong mic, naraman siya. Wow. Sama na. Oh, serbato na madunggan, di ba? So advice na ko sa tanang mag-order sa Lazada. Advice na ko sa mag-order sa Lazada. Tanawa daan, i-preview daan ang mga recommendation, ang mga comment. If ever, okay ba dyan ang product mo? Gana ba dyan sa cellphone? Dayan, dili ta salig-salig sa mga freebies, bitaw mga freebies. Kaya kasagarang mga free, dali na siya maguba. Oh. Wala naman kayo rin mga free. Ultimo una sa ginamos, palitog 5. So karon lantaon ta mo sa ako ang setup sa vlogging setup nako. Sa mga naibalak na mag-vlog, walay budget, ay mo kabalaka, kay gamay ra kayo. Pila ra man? 500 maka-vlog na ta. Na lang kay cellphone. Wag na kay tripod. Okay na. Malingaw na ka, lingaw-lingaw ba? Lingaw-lingaw sa kinabuhi. Kato lang sa pagkakaron. Hope nga naamoy mga nakatunan bisag gamay lang. And don't forget to like this video,
comment, or share. And please don't forget to subscribe.